Ang Ginoo mana kaninyo, manasag kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Imayaw ikaw. Ang mga tinun-an ni Juan mibalita kaniya bahin niining mga butanga. Unya gitawag ni Juan ang duha kanila ug sila iyang gipaadto sa Ginoo aron pagpangutana kaniya, ikaw ba ang giingon ni Juan nga moanhi o magpaabot pa ba kami lain? Sa ilang pag-abot kang Hesus miingon sila, gipaanhi kami ni Juan. Sa ilang pag-abot kang Hesus miingon sila, gipaanhi kami ni Juan nga magbubunyag aron pagpangutana kanimo kung ikaw ba ang iyang giingon nga moanhi o magpaabot pa ba kami lain? Niadto gayong panahona nag-ayo si Jesus ug daghang mga tao sa ilang mga balatian ug mga sakit ug sa mga giyawaan ug naghatag og panan-aw sa mga buta. Unya gitubag niya ang mga sinugo ni Juan, pauli kamo og suginli si Juan sa inyong nakita og nadungog. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon naayo ug ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nabuhi ug ang maayong balita giwali ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot nga ang Ginoo mideklarar gyud siya nga ako'y nagbuhat sa tanan. Kay matud pa niya, susiha kuno ninyo kinsa may kanang nagpahayag sa wap-an ni mahitabo, kinsa may nagsulti niini sa wala pay usag yun nga nahimo. Wa gyud, wa gyud tay record ana. Bisan gani kanang ana bang mataw nga bata ba? Wa gyud tay record sa wap-a siya mataw ug unsa siya naong, unsa siya height, unsay mahitabo niya inig kadako na. Wa gitay record. So muna, ang pagdeklarar sa Ginoo nga siya mo'y naghimo sa tanan, apil na kuno, siya'y naghimo sa langit ug yuta, ang kabulahanan, siya'y naghimo, siya'y nakamao aning mga butanga. Way nagtudlo niya, wa gitaw nga naghatag aning advice niya. Nya tungod niini, ang gusto sa Ginoo nga mao si Kristo, ningon siya diri sa katapusang bahin nindot ding kutloon, bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Gitagna man ang Ginoo moabot. Nya pag-abot na niya, iyang ninduton ang tanan.
Ang tanang bati iyang nindoton. Basta moabot na siya. Yang ano makahimo man siya pagpanindot sa bati tungod kay siya may naghimos tanan. Mutuo mo ana dili. Ligay mong tupad. Doon na pa'y angayan nga usbon sa naong ana. Napa? O naa pa gani, ingna siya nga, ingnang Ginoo ipausab ng imong naong ana. Pero dili kita may muusab sa tong naong. Ang nakaapan ko nato karon, kita may usab-usab sa tong naong. Hindi ra ba ta mananghid sa Ginoo? Kita man maoy muusab sa batasan sa tao, sama ng imong anak, maningkamot man kang mausab yang batasan, di ra ba ka mananghid sa Ginoo? Ang kuyaw o ang imong paghimo ana, nasupak na hinoon ka sa tinuod yung kabuhatan ng imong anak. Gahapon ang atong sakyanan nga Innova na dumbulan sa likod diha dapit sa Mandawi, karon perting kakuas lumping ana nya wa ang driver nga mo nag-drive di ka maong muayo, ang ubawa jud di ka maong muayo ana. Unsa may advice dad-ang adtos Toyota nga naman sila may gahimo ana, sila'y makapa nindot anang nabati na rong naong perti pagka kuana, perti pagka lupyaka. So ibalik nga to sa naghimo. Para nako mo na importante kayo nga atong katunon ba, kamao bitaw tang mangutana sa naghimo. Muna nagpaabot ta Ginoo nga moabot sa tong kinabuhi tungod kay siya maoy monindot sa tanan. Si Juan nga magbubunyag nga klaro kay niya nga dili siya maoy Mesiyas, gipangutana siya, ikaw na ba ang Mesiyas? Matud pa niya atong niaging gospel, dili ako'y Mesiyas. Ug moabot siya, baghuon niya ang tanan, dili gani ko takos nga mo badbad sa higot siyang sandalyas. Klaro kay na ni Juan, bisag siya na mo imurag Ginoo para sa mga tao, wa gyud mausab ang iyang determinasyon, dili ako maoy Mesiyas. Pagkadungog na niya nga ni Anas Jesus, nag-ayo ng mga masakiton nana, iya pag yung giklaro kay di gyapon siya musalig kayo. Ingon din siya, gasugo siya mga disipulo niya, pangutan ako no siya na ba ang atong gipaabot. Sinan ka, nakita na gyud ha. Pero si Juan wa gisalig siyang kaugalingon. Nganuan kay ang yawa makahimo man sa ingon ana. Motong iya dayong gipapangutana si Jesus. Nyon sa may tubag ni Jesus diri sa atong ebanghelyo, niingon siya diri, pauli kamo og suginli si Juan sa inyong nakita og nadungog. Wasan moingon si Jesus ako, pero sultihi suginli siya. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon na ayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nabuhi, ug ang maayong balita giwali ngadto sa mga kabus. Naidaghan nga maghimog mga murag mga milagro, pero jutay ra ang magwali og maayong balita ngadto sa mga kabus. Unsa man ang pagwali og maayong balita ngadto sa mga kabus? Hibaw mo ana? Hibaw mo? Kay mura ba ni kuwang o gusto mong mutan-aw bitaw o kanang yung gitawag nito genuine na sulugoon sa Ginoo? Ay pagtanaw ng pag-aayo mga masakiton, kanang pagpalakaw ana mga bakol, kanang mga buta makakita, kanang ipamilin ang mga wheelchair, ang mga crutches ipamilin, kanang makapapasar anang naang mga mutik og bar exam, board exam, kanang mga cancer nga stage 4 inig pandong maayo dayon, dili pa na maoy genuine nga timaan. Kay ang yawa makahimo ana. Tuo mo? Ang yawa makahimo ana. Anong di man mo musanong diya? Natuo mo na makako. Makahimo ana ang yawa. Muna dili pa na siya mo isahin. Unsa may maayo?
iwali ang maayong balita, ang gospel ngadtos mga kabus. Gispecify gina ni Kristo mga kabus. Kay kasagaran ani mga tao nga naghimo ana nga yawanon ang maayong balita, tuan nila giwalis mga dato aron mohatag og daghang donations. Di ba? Ato la iwali kay ang mga kabus wa man kay makuha diha. Ako asa ko mo wali ano kabus. Adi oy, nagwalit ang mga kabus oy. Nya unsa may paagis pagwalis mga kabus nga bisag kabusta makapatukod tag simbahan nga nindot pinaagis pagpalit og slot. O di ba? Ang kabus maka-afford ana oy. Dili ta moingon nga kita dinhi di kita kahimo ani. Tanawa karon di ba daghan na kay taog namalit og slots mga dato din na. Aw na ipipila. Pero kasagaran ana mga maid, labandira, apil pang habal-habal driver, taxi driver, apil pa ng mga masakiton nga tag stage 4 unya wa pag yung mga kwarta na taktak pas trabaho mo palit lang yapon nga naman unsa may maayong balita na kung mo palit ka ani bisag kabus ka naa kay divine unity, prosperity and satisfaction. Kanindot anang naa kay satisfaction kaysa magsige ra ka diyang pangigi anang imong balay, imong kwarta, imong yuta, imong kural, imong bana, imong asawa, siging pangigi ana, siging pangaway ana mga silingan, linibakay to the max. Unsa may kapuslanan na kay katagbawan na. Wa oy. Pero hutda ng imong kwartag palit og slot di ba binighatag naa dayon mo unity, kahiusas imong silingan, kahiusas niyong balay. Kunya kung maghiusa na, di man ginamahitabo kung maghiusa dili mo lambo. Kinsa koy maghiusa nga maus-us mapobre. Basta maghiusa mo lambo yun. Why maghiusa nga mahimong pakyas? Muna ingos Kristo kung ang bana o ang asawa mag-unay gaway, lusno ng pamilya. Bisan pagdagko ka na silang mga trabaho, bisag abroad pa ng bana niya, sweldo na siya tag 1 million ang buwan, niyang asawa sa dirib, dako sa granggob, sweldo sa mga 300,000 ang buwan, dagko kay kwarta, tanawa, di ba, lusno ng pamilya, kung mangabit ang bana, mangabit sang asawa, niya magpunay silang away. Di ba? Ay, pag mapalit mong slot, kay paranis mga kabos, o tanawa, di ba, hinay-hinay lang ta, pero niabot na biyag 4,070 ang atong halin kaslots. O di pakpaka na to. Gusto mo napamoy daghan la di pay 55,900 ka slots. Ako lang yung gisgutan naron ta makahibaw ba nga makahimo man di tag nindot. Nakaabot naman di ay og mga 110 million ang atong tampo-tampo dinhi para lang makatukod og mga structures. Nakatabang naman di tag madaghan kayong mga institusyon sa simbahan, mga seminaryo, monasteryo, mga parokya. Reunion bitaw mig hapon sa akong kabatchmate, ingaw dayon sila nako. Bay, kana bang imong pagtabang sa mga parokya unsa man na? Ako unsa man? Siya nga, di ba? Unsa apil na sa imong mga slat-slat ako, apil nako. Sa imo sa silang gibahinan ako, bahinan nganong day. Nindot sa nang imo ra anak-anak nindot sa nang imo nya nangutan natin kapangutan unon kay tingin to sila nga nya imong pitaka diha sa isuda na nako ako gani palit sa gani kong slot otdo na kong palit kadagko na kong stipend na karon kay mga tao karon mag-ilog magpamisa nako nya katong mamisahan daan pasalamat subhatag yung dako-dako. O lagi nang sa una kanang tag 1,000 na stipend common kay nanako 1,500 oy karon di ka mo hatag og dako di na kumbalik di beta joke na pero og dako sa stipend adako sa kog mapalit og slot opsyonan ka karon ako gining basta buhi pa lang ko kutob January 1 palit sa kuaning ikhak na to kaning ikhak ba diamond sa dakong pilion oy
Tutok pa muna ako. Kaya di mo mupalit og ikhak no. Atong edad ko, halad ko. Ano sa may inyo? Bronze or diamond? Pader, bronze lang amo. Dapat ganin tayo. Ubus-ubusan na pader. Ayaw ang gani. Siya gana og bronze, imong i-multiply ang imong edad og piso. Ako, 58 man akong edad. Di 58 pesos ako ihatag. Kauwaw sa dana, no? Magdawat kong stipend sobra sa 1,500 kada dupa-dupa. Unya, kanaray akong ihatag 58. Iro-iro kong jutay. Adto sa silver. Times man imong 10. Imong edad. Muna imong ikhak. Nya, pila man, 58. 580. Kauwaw sa dana, no? Magdawat ko og stipend kada dupa more than 1,500. Nya, kanaray akong ihatag isip akong edad, nga kini akong edad mao man ni nagdetermine kung makadupa pa ba ko. Kung muhunong na ni akong edad dinis kalibutan, di na ko kadupa. Akong irogag jutay at tukos gold. Pila to 8 times? 100. Pila na may mahitabo sa akong ikha? 5,800. Kauwaw sa nako no nga mga duha tulo kadupa kuha naman ang kuan. 5,800 ya kapila ko mudupa aning tuig aning buwanas Disyembre siyaro sa no dito ko sa diamond di ba pila 8 times 1,000 so pila may akong ikhak 58,000 muna sunod mo aning ako ingo sa mo kami pa din ang among dupa wagi kwarta kay ang among dupa kang namang dupa ginuhin taon ko wag yun kani nga akong dupa dam ni ilad-ilad ang Ginoo mo na kaninyo bitag sukran naagyan Ginoo di man ilad-ilad yun ang mga protestante ra may gasulti ani nga ilad-ilad ning misa-misas pare pero pagkadaghan sa nahitabo nga grasya tungod aning sige natong misa tibuok kalibutan gikan sa kinadak-ag ranggo nga pare nga mao ang Santo Papa hangtod sa bag-ong naordinahan nga pare maura ng epektuha mao na ang atong tubag sa salmo nagkanayon nga paulan na ang mga panganod sa matarong dili ni uwan na kanang gidaan ng bagyo nga si nga ng bagyo ha Odit na kurban ka ilang Odit namatay na rabato so na dili nang uwana kung dili ang pasabot niini mga grasya nya kay naa may uwan sa grasya tungod aning misa na to tibok kalibutan magdungan ning mga pari kada adlaw magmisa ingon dayon dire og ang yuta mupahimugso sa manunobos kung kaming tanang mga pari ang grasya nga nag-uwan nga rinamo inigtuyok sa sibot daghan kay grasyang musod unya amo dayon ang gamiton sa paghalad para tumong sa simbahan mugitib sa yuta ang manunobos pasabot daghan ang maluwas daghan ang matukurag balay daghan ang magastuan sa pagpaospital daghan ang maluwas sa ilang pagkadili na makaeskwela daghan ang tao nga wa nay pagkaon atong mahatagan kung kaning gauwan nga grasya ipaambit nato sa uban mao sad na kamo na sa gauwan nga grasyas inyong pagsimba ipaambit sana ipaambit ang inyong mga balay ang inyong mga yuta ipaambit sa kaayuhan sa tanan dili para sa imong kaugalingon pagkadaghang maluwas wa nay magparking dias karsada kay makasud ang ilang mga sakyanan ngadto sa ilang lugar kay dako nagagianan nya ang inyo sang yuta nga kilid sa inyo hawan-hawan man na may imong silingan nga naisakyanan nga wa intaw parkingan imo sang ablihan ring imong yuta nga bakante adto nimo siya paparkingon didto libre nya ikapag mo pasiminto para dili malapukan ang ligid sa iyang sakyanan ana di ba nya ikaw pag iyang libakon sige lang kay kanang imong pagbuhat ana nga nakaparking na siya didto nakaluwas ka tingali usa ka kinabuhi nga naman sama atong nahitabo sa atong Innova ni break na sila kay stoplight ni break na naa sila sa karsada ni break naghunong ang gasunod kay wa man mo break di na dumbol nila nagparking karon diha sa imong sakyanan anang kilid naay bata nga nagduwa-duwa gasalig kay naay sakyanan duwa-duwa
na ay nahaybol nga sakyanan gadagan didto ni parok sa imong sakyanan nga naa ang bata gadua-dua diha. Mabuhi na. Mabuhi dili. Patay. Kung wa pa tong imong sakyanan, dito mo duwa ang bata diha. Kaya nga naman, uy, agianan masakyanan. Sige, mag-aging sakyanan. At tutos daplin magduwa. Di ba? Hazard na ang tawagan na, hazard. Ang tema karon sa ato mga construction o uban pang mga infrastructure sa gobyerno, butangan ginaan ang word nga safety first. Di na ma-implement kung dili ta magpakuan o dili ta mo paambit sa mga grasya. Kung musugod na tagpangangkon nga kita'y tag-iya, di na mahitabo ang safety first. Para nang maninda ka kilid sa daan, anha jud ka kilid sa daan maninda. Ang imong pumapalit naa nagbarog sa karsada. Unyag naay mahaybol nga sakyanan. O naay reckless driver nga pataka lang overtake, makahita ng imong customer diha nga nipalit. Di ka maluoy, ikay nakakwarta, siya'y namatay. Yang ingon ka, hala, naigo. Nalagpot in tao ng iyang pinalit nga to sa karsada. Nagipalit dihagi ka nimo, di ka magilty anak. Nindog tayo. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, puno sa pagsalig ato karong ihalad ngadto sa Dios ang tanan natong mga panginahanglan. Sayod kita nga siya ang tag-iya sa tanan. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, mamahimong buhing timaan sa kapasayloan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga atong nasod mo uswag diha sa kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makaangkon na sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, dungga ang among mga pag-ampo, nga gituboy namo dias gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.